So what's up mga kanimaronong no? So karon day nga video mga tagbayabas kay ato mukbangon. Syempre sa petong na ngayon ato na lang atuon. Ug karon mga kanimaronong no, naanata karon sa atong destinasyon. Grabe og bunga, perting daghana. Perti pa jud hinuga, pero usapan ni kapunuan ha. Tan-awa na kung unsa kadaghan og kahinog ang iyang mga bunga. Pero syempre, before ta manguha, ato sa ning pilion ang mga hinog nya dili to ang lata ang atong kwaon diri katong murag crispy pa para pud ang atong ipon ba ma-exercise nya wala ta naglangay diri ug atong gikuwag usa para atong tilawan kung unsay lasa paksi na di ba tan-awa nito na akong laway diri awa, kisap lang ang agi. Kay siyempre, ato man gipili ang pinaka-crispy. Dili kita maglangay diri. Ug ato pa ni pangwaon ri ang mga hinog nga perti kadaghan. Ato ning panglungison daan nga atong ipundo sa atong kamot para inig kadaghan. Ato dayon ni isud sa atong sudlanan. Diha ka, kay punan rati ka. Okay po ni atong sudlanan. Kay arinula ni mama, nga perting hugawa. Tanawa tong kuha diri ubay-ubay na. Pero dili lang gyapon ta muundang ay ato ning punan ug ato ning daghanon kay para ikaon nato mapulan ta. Kay syempre di marunong jud ta. Ana man na unya sa diri nga punuan ato ning gipaspasan. Magagmay man og madagko walay pili. Ganlas ni. Kay ang ngipon ra ang mobahala ani. Nya pagtan-aw nato diri ay nanay kinitkitan pero ang atong gikuha ug atong gipili kana rang way kinitkitan kay syempre di marunong jud ta. Alangan man pud ato ning kuhaon ang kinitkitan. Bitaw joke lang no ug padayon day ta. Ug mao ni akong kuha perting hinuga ug ato ning isud sa sudlanan di ba tunga na wala naman tay makuha ni nga punuan syempre mo proceed ta pag-abot nato sa laing punuan kita man na sa ubos grabe nangadugta na di ara paghanga nato sa igbaw perting daghana perti pong hinuga paka na po ning atong ipon diri ay sa tan-awa na di ba perti nang hinuga perti pa yung daghana dire mukuha tag usa nya atong testingan og lata okay pa ba pagtan-aw nato diri dili na mada perti na yung bidli syempre mangita taglain kay perti maning daghana ato sa isod sa sudlanan para dili ta mahasulan unya pag human nato butang sa sudlanan napud tinakit-an perti na yung ning lata tanawa iba perti nang humuka pero atong gilatag maayo diri pagtan-aw nato ay gimagots na sayanga naapud tay nakuha diri usa perti sang lata makadi marunong sayang kayo lata na kayo wa mabantay ba yan try na putag kuha diri lata pero atong testingan ug atong tilawan sayang kayo way sayang be atong tilawan kung okay pa ba iyang lasa diri okay pa man daya sige padayon ta ang usa na sa atong kitkiton diri perting tam isa syempre humanaman ta sa lata ari na pud ta sa gahi kung nindot ba usapon tanawa ha kay atong kitkiton grabe ka kagumkum. Siyempre kay ato naman gikaon ato na lang sa ning tiwason. Nya karon kay magpadayon na pud ta. Ug panguha diri para ang atong sudlanan mapun-an tan-awa perting gwapuha sa bunga. Ato na diyang lungion ug ato nang isud sa atong sudlanan. Nya ni abanti na pud ta sa ikatulong nga punuan. Kita ta diha ko sa kadako nga perti ng lata pero ato nang gisud. Nya kay daghan naman ang sud sa atong sudlanan syempre uli ta kay ato ning ipile sa atong lamisa ang bayabas atong giparisan og hinog nga kapayas. Karon makari marunong kaon na ta. Nata diri kapayas napod tay mga bayabas. Siyempre, di po ni magpapildi ang atong atong duklog kag sili. Okay. Unang hungit. Siyempre sa atong mga follower.